Sakit. Sunod mo siya. Sa isa lang. Sa isa lang eh. Ano yung unig ko na mas lang? Sator, Aripo, Tinit, Opera, Rutas, Salvame. Ang tangon dili. Ang tangon dili. Punta ka. Sala ni Sek, no? Sige lang, sige lang. Sige lang. Ayaw lang ang istorya day. Ayaw lang. Ayaw lang ha. Sakit ka. Maureen Joy, dili na. Di mo matagyod ha. Maureen Joy, okay ka lang? Dito siya. Dito siya na yung sakit. Sator, Ariputinit, Opera Rutas, Salvan. Dili ka inday. Dili. Ana lang ha. Ito, ano lang yun. Dili doon toong mo. Ibutang lang yun. Ano lang ha. Ayaw iduot ha. Ano lang ha. Na. Ano lang ha. Ano lang. Tanga na. Tanga na. Ngayon mong gipamutang. Oh? Isa lang isay ko. Ha? Isbakan ka? Sa to. Ari po. Opera. Lutas. Salban. Sepex. Rio yan. Amahan niya magagagahom sa ngat-sangan. Itinataas ko. Ang kabanal-banalan ni mo. Kimuhan. Ni Maureen Joy. Rio yan. Hindi mo mo. Aron mo yung pampasita ng sakit mo yan. Kanya ang unggit na ngayon. Kasi nagtulag ko. Nagtulag ko. Sige. Untod niyo mo gana. Sige. Sator, Aripo, Tinit, Opera, Rutas, Salvame. Sator, Aripo, Tinit, Opera, Rutas. Isalain ninyo? Isalain ninyo? Sabihin niyo. Sabihin ko. Parang magkasabot siya. Ano yung managyan? Taganong sa gamin. Ha? Sator, Aripo, Tinit, Opera, Rutas, Salvame. Masunog mo diyan. Ha? Ilan mo kadbukan? Ha? Suko ka. Tantangan ka nung may mabili nga. May mabilin. Kapo. Tanga. Sa mata. Tangan. Hotda. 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 Urot. Way mabilin. Sator. Aripo. Tinit. Opera. Rutas. Salvan. Ito ba dilig mo? Pinanyagan ulit mo. Paot. Ang banagan. Dagan ka. Sabok. Labay na, ilabay. Labay. Kagalot na. Hindi ka man dahil gusto masakit ha. Sunod. Spasi na. Spasi! Sato, Aripo, Tinit, Opera, Rutas, Salvame. Sige. Daw. Sa pambalindi mo? Tanga na sa babali. Pag ba na? Ano ba na? Ano mo yung Winston, Day? Na. Pita. Ano? Sa bagis na. Abas ah?
Sator, aripo, il, okra, ito sa Ah, Ayo. dai, aliog sabi. Dai. Moren, Winston duha niya. Dana, Kani, Winston. kita. O Winston duha. Kuha ko. Oh, kana. Winston. Marlboro usa. Gana mo rin. Winston duha. Imong baga na. Ikay ko Winston. Wala na sakit, wala na tutol. Basta pa man ha, sa kamot, mo rin. Wala na, pagpag na, pagpag. Sige, pagpag. 38 tanan mo Sa una-una. Sabi,